Salamat ha. Oh. Sa pangalan ni Bata? Jan. Janjan. Janjan. Maayong adlaw sa inyong tanan, no? Another day, another share my blessing na puta sa mga katawhan, no? Nagikan mi sa ilang buhitsong nagpait mig bugas karong adlaw ay aron panghatag nato naman tay sweldo lagi sa Facebook kinagmay, at least makahatag ta ninyo. O ako day isa ka content creator nga malupit. malupit gid, no? Ano mga adlaw mo na nga ako kalipay kasi ninyo nga ang blessing gihatag sa Ginoo, gihatag po nato ato sa mga katawhan. Nantunguran ang motos na akong sa akong asawa giti kadaghana og iyang gipamutos niya. O muna siya aron paspasan niya putos lagi kaya mo nang mga hatagan nato ang atong mga kikilaan bisan magian nato dapita kay gihatagan lang tag panalangin sa Ginoo mo nang gihatag uta og panalangin pud sa mga katawhan mga atong mga kaila bisan na sa mga dapita basta makita ta sa highway ang anyo kaninyo nga share pag heart og pag follow pag record dapita na pud mo inyong lungsur atong hatagaan. Salamat kayo kaninyo ang pagsuporta bisan tuod nga ginagmayra at least makahatag ta sa mga kahigalaan ato lain mga lugar mo nang paspasan niya sa pares kay buutan mo ni siya, buutan matulog mo ni pinagmay mo na yung mga buutan mo tulog mo na gihaguan ato pamutos niya karong adlaw mo na, no? Kay bisan pinagmay abat kasing-kasing gihatag sa Ginoo, gihatag sa ato mga katawhan mo na nga mo ning tungura mo nagipili na magbugas nilang boy sa sa kanindot nga bugas kay manghatag mo tag bugas gud nga nganlaw nindot pod. Nagpasalamat po ko sa Ginoo nga dakong tabang kaniya nga ako na sweldo si ginagmay, at least nga taga-abuwan makahatag ko bisan man di taga-abuwan basta masweldohan ta nimita manghatag mo gid ko kay kanagi panalanginan kita sa Ginoo si ginagmay lang makahatag ta ginagmay sa mga tawo kinahanglan diha sa matong magian sa kalsada. Ani pag-vlog mo ni anda kong anantoson akong gihanyo kaninyo nga bisan mo nag-vlog mo da o nag-reels mo sa iyong kuglingon antuson lang ninyo sa kadaghan sa kalisdanan maabot sing kinabuhi nganlan gyud nga magantos ta mabunga tag makasweldo ta nimita mo na nga sa akong bugas nga mo na yung panghatag nato. Ako encourage lang kaninyo mga followers bisan asa mo dapita importante na agid ang Ginoo sa atong kinabuhi kay na ang Ginoo namuhatag na siya dili ta magwala sa atong paglaom bisan sa kalisdanan mabot sa atong kinabuhi tagaan ra gyapon tag panalangin sa Ginoo mo na nga gitagaan nato siya tigam si gamay ra ni gihatag nako te apin kasing-kasing ni ko gihatag itunol diha kanimo, at least ang Ginoo ray maayo nimo nga panginahanglan sa matag adlaw mo na mga higala mga followers bisan asa ta dapita ang Ginoo uban nato sa matag adlaw kay importante na si ginagmay atong ihatag at least makatabang ta kahigalaan og labi na sa atong mga bisan sa atong mga followers. Salamat tag dako, no? Bisig jutay ra tong ihatag nato, no? Nabay mga adlaw og pila mga bulan maabot sa atong kinabuhi og panalangin tanamita sunod adlaw ihatag lang gyapon atong sweldo sa atong mga kagalaan mo na. Salamat kay kauli na mi sa siyap kay magsugod na pud mi gupit og natay customer nga adlaw aron makakwarta ginagmay atos makapalit tag ginagmay nga bugas panud-an. Salamat kaninyong tanan. Hanyo kaniya mag-share pag-like diha kaninyong tanan. Magasunod video na pod asa na putan dapita bisan asa nakita na to sa highway mga hatag ta kay daghan pa mga bugas og na po matay ipapalit ng bugas sa dapita. Okay kaayo at least makatabang ta sa mga higala na to. Og maagi ning video sa inyong all. Salamat kayo sa pag-share na lang og kag-comment lang mo ha dapita na puta sunod. Salamat og daghan